ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Belen, 23 anyos, taga Minglanilla, Cebu. Punto medikal kin akong suliran. Kabahin kini sa akong sakit. Nga lahi ang among gituhuan pag-unya, pero lahi day hinuon ang resulta. Aron niyo hisabtan, ingon ni inyang mga panghitabo. Aray! Oh. Anak, yan naman ka. Sakit akong puson pa. Murag sige naman lang nagsakit ng imong pusoon. Basta, mukto nga ang imong binuwang sakit na. Maulaki pa. Unsa ka kung magpa-check up na lang ka. Magkaya pa men pa. Antuso na lang sa din ako. Sakit naman yun kayo. Maragdili na ako kaya. Day Bilen, maayo kinaulian na kita. Kumusta yung kipati, Day? Arang-arang naman. Pero for sure, mabalik na sa ning sakit taon niya. Taan pa yung laki ko. Masakit na sagbalik. Nagkit ni mahimo. Huwag magpa-check up na git ko. Usahay ka ni Dok. Dili ko tunghaan sa kong binuwang sakit. Sa ato pa, irregular ka. Yes, Dok. Base imong symptoms, doon na kay PCOS. Picos? Uy, maude nga ingon anang imong gipamati. Opa. Niya, unsa man? Ano may ipatumar ba sila nimo? Oo. Paimnan ko ng coke pills pa. Palit tayo ta. Niya, kumusta naman ka? Mabang gihapon, day, uy. O may kausapan. Day, sigurado ka? Nga pikos rin sakit ni mo? Ha? Bilen? Nagtuo ko nga mild gyud kayong akong sakit. Ug pikos ra gyud ang akong pagtuo
Kay mo magpaisulti sa doktor. Pero hinay-hinay na kung naay nabantayan sa akong kaukalingon. Unya, Nak, nanambok man ka? nakabantay bitaw ko pa, uy. Na, di ba ka na tungod sa pills nga imong giinom, no? Ambot ng sadha pa. Ay, ang inaong ni mo, lamuro ko mayo. Na, sa akong tangkugo pa ay nanambok sad. Pero wala makagagi pamati. Awa raman sa dinoon pa. Okay ra na. Kapuyas kong lawas, uy. Unsa man ko? Mura man kong way umoy. War man nung tako'y gibuhat nga grabe ka ako. Ganun ingon ani man kakapoy nga akong gipati. Pinamugtambal na ko. Salamat pa. Usa man yung samad si mong paa? Hala, nadugay naman ni pa, uy. Kaya kong naayuan eh. Nak, dili ka ka diabetic? Unsa? Doon na kay type 2 diabetes. Unsa, Dok? Huwag mong gi-review ang history. Doon na may gustong i-confirm. O tugutin mi nga i-undergo ka na mo og lab test. Buhat na bisag unsa may makaayo, Dok. Sige. O pahibaw lang ko nimo kung si resulta. Doon na kay brain tumor. Unsa, Dok? O magkuha ni nato pinagis pag-surgery. Surgery? Operahan ko? Yes. O kaning imong ipamati, dili simple nga PCOS lang. Ano gitawag og Cushing syndrome? Saman, uyo ka ba nga operahan ka? Ako lang sa ning hunaon og maayo, Dok. Cushing syndrome? Opa. Time pa. Nahinumdum ko. Mao ba na sakit ni tiya? Mao ba pa? Oo. Uy. Wa ka na nimo makuha gi kanila? Naibilin? Unsa? Human ko kistoryahan ito sa doktor, nibati ko kahatlok. Wa ko magtuo nga maabot sa punto nga naday ko'y brain tumor. Maong hangtod karon, wa pagit ko makadecide kung musugot pa ko, magpa-opera o dili. Ang akong mga pangutana mo kining musunod. Unang pangutana, may grabe ang mga complications ug nahibaw-an nga doon ako'y brain tumor. Ug mao'y kitambag sa usa ka doktor nga kinahanglan akong mag-surgery. Kung musugot ko, posible ka nga mabalik sa normal ang akong hitsura ug ang akong ipamati. Ikaduhang pangutana, unsay maayo nga lifestyle nga angay buhaton aron malikayan ning mga ingon-ani nga klase sa sakit. Ikatulong pangutana, may nahinumduman ng akong amahan nga naa siya'y iyaan nga ingon-ini ang sakit. Posible pa ka nga ako ning nakuha gikan nila? Ikaupat o katapusang pangutana, doon ako'y type 2 diabetes ug matod pa sa doktor nga hangtod sa hangtod nagit kuno kong mag-inject og insulin sa akong kaugalingon. Sa akong pangidaron karon, wala pa'y chance nga mausab pa na ug mahimong normal ang akong kinabuhi ug balik. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong soliran, Belen. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Ani na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug related nga mga problema. Kay usa man ako ka psychiatrist, usa ka medical doctor ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o driba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mo kini nga forgiveness frees the heart more than it excuses the past.
Pasensyahay lang god, pasensyahay. Walay personalay. pero pag insulto na gani ka, adik tagog ka palabyon. Wala ako ibot pasabot ana. Regards na idea sa mga membro sa Lions Club International District 1B2. Nga usay maglalis ta diya pero humaglalis god pwede ta mag-inom og beer o Johnny Walker okay ra. Kanta ta lalis ta human kanta-kanta ra god. Lalis naara na di na mawa. Okay, so ang atong magtatampo karong adlaw si Bilin. Bilin, 23 years old, taga Minglanilla. Musta na mga taga Minglanilla? Kasi pati mga maunal gito, silang Nestor, silang LP, sa pamela, mga taga Minglanilla na. Taga Negros Oriental Broadcasters Association, Anthony Magunsay. Nang regard si former Councilor Eric Espina. Kabadyangan Compostela, Paradyang Family, mga Kabatingan Family, mayong hapon. Mga Horos Family diya sa Pinumungahan. Si Rose Horos, sumusta naman ha? I-reserve lang ng imong butong da, Rose, kay Manhara niya. Gato mga suking tigpaminaw dito sa abroad, no? Itong limot mo ko itong mga Kimpan, pinsara to, mga Kimpan Albero, mga Barliso, ayong pagpaminaw nyo diya sa Middle East, no? Balukod, daghang kayong maminaw na to diya sa Saudi Arabia, sa Europe, Canada, Australia, New Zealand, kumusta? Naot nga okay ang kinabuhi, no? Mga taga Kalawisan, Lapu-Lapu City, mga Barbaho, mga Siliona Marquez Veloso family, mga Torneros family, o si Rochelle Ichiberri, Eric Elric Alti Paco Paho Babag Lapu-Lapu City, musta naman ang kinabuhi, no? So going back to our sender si Belen, no? Suma sa nabati na sa drama, medical problem, of course, ang problema ni Belen. Unang pangutana, ni grabe ang komplikasyon o nahibawan nga doon na ko'y brain tumor. Kung mao'y gitambag sa akong doktor nga magkinahanglan ko og surgery. Kung musugot ko, posible kaha nga mobalik sa normal ang akong hitsura o ang akong gibati. Ang akong istorya anak ni Mobilin depende pod sa outcome sa surgery, no? Manginaot lang ta nga after the surgery, nga ma-restore ang imong normal nga tsura o ang imong paminaw, pero dili kita maka 100% guarantee nga mao nay mahitabo. Daghang mga factors to be considered, no? Mga post-operative care nya, imong compliance to medication, malagi na apil na nya, o unsa man pud ka complicated ang gi-perform nga surgical procedure, no? So daghang mga factors, pero optimistic lang ta nga nindot ang resulta after the surgery. Kung mayon lang imong neurosurgeon nga kinahanglang operahan, submit na lang ka. Kung pananglitan natay financial problema, naman tay mga madulan ni ana, no? I do not know kung kinsay imong doktor, pero akong kauban dugay panahon sa akong clinic, ang usa ka inilang nga neurosurgeon din sa atong lugar, si Wybin Briones. Dugay kay ming partner ni Wybin Briones, the same room mi sa Chongwa. Balhin naman siya sa Perpetual Socor. Kanang akong gilingkuran karon sa akong clinic sa Giliamak. Tanan ako mga gamit ng Wybin Briones na gibatag yan ako. So I hope nga schedule kag operasyon, no? I repeat, I do not know kung sa imong doktor, pero kung pa kay doktor mo recommend ko ni Wybin Briones, ha? Siya sa inilang mga neurosurgeon diri sa Pilipinas, ha? Kaduhang concern. Kung sa may maayong lifestyle ang ngayang buhaton aron nga malikayan ni mga ingon ani nga mga klase sa sakit. Just like any other sakit, may bulong lang tamutungar na siya, no? Daghang kayong mga factors to be considered, atong nutrisyon, ang atong environment, ang atong mga pagkaon, mga nutrisyon, o ang atong stress, no? Atong life stresses, pinanglan nga ma-address na siya. O ang atong genetic loading, no? Kay uban nga mga sakit ni trans in the family. Although I'm not saying kung pananglitan na ay brain tumor tong imong mga lolo lola mapariha pug ka nga mao ni mo na. Pero sa among pagtuon nagnay gitawag na mo genetic loading. Posible nga mapasa nga to sa other members sa clan sa family.
mas maayo ang taog after a thorough diagnostic procedure ma-confirm kung unsa bagay prognosis, gitawag na mo og prognosis, meaning possible outcome after the surgery ug unsa mang klaseng tumor kung naa man gani makuha o doon siya, benign ba siya or malignant, na mao na siya ang mga basihan sa prognosis or possible outcome. Katulong pangutana, may nahinumduman ang akong amahan nga naa siya iyaan. No, mao lagi ni, ha? Posible ka nga murag nakuha ko naman niya ngadto. So mao na akong giingon na while ago nga dili na to matotally roll out nga usab uban nga mga sakit aning nga kinabuhi makuha na to sa atong mga older generation. Pero maingon ko nga di man 100%, but the possibility is a little bit higher compared to the other people nga wala sa mga history nga membro silang pamilya na sakit og yun ani. So mo na kay kastorya si katulon mong pangutana Bell o ikaw pat nga concern doon na ko'y type 2 diabetes ug matod sa doktor nga hangtod nagyud kuno kong mag-inject og insulin sa akong kaugalingon sa akong wala nga sa akong pangidaron wala na by chance nga mausab pa ni og mahimong normal ang akong kinabuhi og balik bago lang akong nag-lecture niya sa Perpetual Socor no kay ngatos kasayuran sa tanan natong nagmeeting mi sa Lions Club District T1 Bito gi-appoint ko ni Governor Kiki Romualdez as chairman sa Diabetes Committee sa among district comprises Negros, Siquijor, Cebu, Bohol, Leyte. Bago lang ko mag-lecture every now and then. So na tulo ka klase ning diabetes na type 1 meaning inborn no sukad pagkabata pa na type 2 nga may mangingon mo imo ug na gestational diabetes kana magbuntis nga mga babae nga why diabetes pero pag buntis nila mag-diabetes after mga anak mawagtang na pon diabetes. So kanin type 2 diabetes naa kay insulin production pero ang imong body dili maka-normally utilize sa insulin so mao nang kinahanglan ka og tambal. Ang type 1 wala gyud production ang insulin kinahanglan gyud kag kanang tambal. So ang imong pancreas dili mo produce ani nga mga hormone. So kinahanglan kag injection lifetime. So kung mao nang ingon sa doktor nga lifetime na kang mag-inject ani nga mga tambal, posible nga type 1 diabetes ning imo dili type 2. Kaya kung type 2 diabetes daghan man tag mga tambal na metformin. So mao na nga siguraduhon na to unsa mang type sa diabetes. Ingon type 2 unya hangtod na kung mag-inject og insulin makorek ha, makorehaan naman ng type 2 pinagi sa imong diet, compliance to medication, exercise. Pero kung balikon ako, kung type 1 mo na hangtod yung ka mag-inject. Kung type 2, dili ni siya hangtod at dagang mga tambal niya ni. So, klaruhon na to sa imong attending endocrinologist o kung sa maganing imong type sa diabetes, type 1 or type 2. At 23 years old naman ka. So, I don't think so nga type 1 ni siya. Maybe type 2, no? So, you have to be careful about your diet nga dili kay ka ukaon og mga high-calorie diet or carbohydrates, nga sugar, limited, o ano gyud kay musamot og shoot up ang imong sugar level. Sa ato nang hibalan, ang normal fasting blood sugar is mga below 100, no? Maabot ang leg 125, 130, nga to na pataas, na diabetic na ka. Okay, so now takasabot ka sa explicar ni mo Belen dia sa Minglanilla, mga ward ba ng inyong mga daan. Okay, so once again ako si Dr. Rene Obra with Atty. Elaine Bathan nga may mutambag sa inyong mga legal mga problema. Thank you very much sa inyong makanunayong Tagalog pa pagtangkilik, paminaw sa among programa sa RMN DYHP, no? So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ini nga akong kaagi. Ako si Grace. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysayang ang akong kaagi, baliw pagtugtog sa awit nga naguluhan. A love to last a lifetime. RMN Drama presents Handumanan
sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mungkin sa kababaeng nga taga Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Grace. Hala, patay. Nabuak ang plato. Unsa to nabuak, ha? Uwa na ko tuyo ah. Visit yung kang bataa ka na, ha? Aray, ma! Aray! Mirna! Ang hagka, ha? Ano na? Sabay na itabo din eh. Ang akong platong bagong gipalit ay nabuak tungod sa iyang katanga. Oh, kung nabuak man na, nakasiguro kung ngawa na tuyuan ni Grace. Pa! Visit ka, gyud. Limpyuhin na diha. Pa, sige lagi ko kasabaan ni Mama. Dili ko niya pinangga. Nak, ayaw pagunaw na, anak. Pinangga ka ni mama ni mo. Pasensyahe lang una na sa mama ni mo, ha? Kay daghan mo guna siya ginahuna. Basta kay pinangga ka niya ug mahal ka niya. Nagkasabot ka? Oo, Pa. Maayo gani kay sa iyo naman namang klase ron. Oy, Chris! Ah. Pagdali niya, oy! Nung mamang papa nag-away doon sa inyo! Ha? Sure, oy! Magdali ko, bi. Pa, Arisami. Wa pa ka makontento sa imong pagluib na akong pila kahigayon? Karon imo pag yung gipaanhi? Mga anak na ko sila, Mirna. Obligasyon na ko sila. Ma, Pa, ang aning nag-aaway man mo. Guys, dali dali. So, dali sa akong kwarto. Mirna! Ma, ang ano di mo ni Papa? Grace, anak. Sorry, ha? Sorry kung panbiti ka makasabaan. Okay ra mauy. Ingon man sa si Papa nga, sabton ng kunoti ka. Kinakay daghang gihuna-huna. Ang anong gaaway man day mo ni Papa, Ma? Nakakita ka itong mga lalaki sa gawas ganina? Oh, oo, Ma. Anak to sila ni Papa ni mo sa gawas. Unsa? Nagbinuang si Papa ni mo na ako sa una. Pila kay gayon. Og mga igsuon to ni mo sa gawas, anak. Unsa? Pa, ano na kayo mo makas pagpasakit ni Mama? Grace, anak. Amin akong tarong ka nga pagkamahan. Dili man di ay. Grace, ang punon ko nga nasayop ko. Pero bisan kanus awa ko magkuwang sa akong pagkaamahan diyan. Nga naman lagi. Nga na kayo mo makas pagbinuang ni Mama. Tungod kay mahal niya ang maong babae. Mirna, mahimo ba? Way labot ang bata din. Okay nga no. Dili ba guday tinuod? Mahal ni mo ang babae. Maubitang nakaanak mo kapila, di ba? Mirna, nangayo na kong pasaylo ni mo, di ba? Nangayo kag pasaylo pero hangtod karon ni apaghihapon ang kasakit sa imong gibuhat. Unsa pa man kinahanglan na kong buhaton? Aron makabayad ko sa akong mga sadya ni mo. Wa kay kinahanglang buhaton. Tungod kay bahunon ko ni hangtod sa akong kamatayon. Mirna. Ma! Mirna.
I'm sorry. Pero gibuhat na namo ang tanan. Dili. Wala si mama pa? Dili. Ma! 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 Nak, Hayop ka pa? Ikaw may kayos ka ba tayo ni Mama? Ikaw! Kuya, Utro ka! Usa ka nakatapos sa kasakitan ni Mama! kuya, Carlo ayaw pagsultiana. Ano? Mado ka may bawaan niya, tinuod pa? Nga nagsiyas mo kabit? Carlo, pa? O, si buti pasabot ni kuya. Dili ko tinuod ka anak ni Mama Mirna? Grace. Oo! Dili ka tinuod ka anak ni Mama! Anda ka sa gawas! Dili! Dili! Carlo, husto na. Ganun mo maninita po sa mong pamilya. Una, si Mama Mirna. Ikalawa, si Papa. Pagunsa naman ako, ani. Chris, Kuya, Di ko tuyo nga mo ni mahitabo sa pamilya. Gusto ko masayod ka nga bisan lahi kang inahan. Gisuway na kong mahalon ka. Nga murag yun ako isuon. Pero pasensya na. Hindi ko kaya, Chris. Labi na nga magalahon na ako. Nga usa ka sa bungas pagluib ni Papa kag Mama Mirna. kuya, Naibaw ko naghanggang mga pagutan. Bensi yung pagkatao. Ay tingali nga at tuon mo ang imong tinuon nga inahan. kuya. Grace, anak. Ni ako. Nakailakan ako. Kinuo ko. Tugan ako nagpaabot anigi kayo na. Mayo kay nakatultol ka din eh. Nagpangutan ako. Naibaw ko daghan kag pagutana. Dali, sud. Arita sa sud mag-istorya. Ug aron sad mailhan mo ang uban nimong mga igsuon. Ano wa man ko nimo kuha ag apel? Nga nagibili na naman ko nimo dito. Tungod kay wa ko'y choice, anak. Nagpahad si Mirna na ako sa una. Kung dili ka ibili nila, ipapreso niya ang imong amahan. Unsa? Nahibaw kong na kung sayo ang among gibuhat ni Papa ni mo nga to ni Mirna. Pero mahalang namang usag-usa ni Papa ni mo. Maong naabot mo og upat. Ug ikaw ang kamanghuran. Nagpasiluan si Mama sa tanan ha. Unta dili pa uwahi ang tanan aron makabawi ko nimo. Unta hatagan ko nimo kay kayon.
Karong basta may masayod, Grace. Nga, doon na pa dahil may manghod. Basta di may makabawiin mo. Magsugot na sa una ninyo, ma. Salamat, mga anak. Just barely. Dili man anak ka sayon ang tanan para nako. Pero, mas nakasabot na ko kung nganong wagit ko makasuway og tinud-anay nga pagmahalgikan sa usa ka inahan samtang nagdako ko. Tungod kay dili day ko tinuod nga anak ni Mama Mirna. Og sa dihang naila-ila na nako ang tinuod na kong mama og mga igsuon, mura bag na fill in ang kahawang sa akong pagkatao. Karon, mas malipayon ako sa akong tinuod nga pamilya. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Grace nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit kerek ulahan, a love to last a lifetime. If we all could meet and then at least Ang mong kaagi gibatan no doa sa radyo ni Jelly Haka ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusab mga higala ug mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglipot sa usa ka awit. Iadres lang ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.